So ako nang gitaod ang ato ang DIY nga mic nga external mic. Ang gabi mga kaunggoy ug ginday kanang i-vlog day kadyot nako to karong mag-deliver ko gamit ang kanang katong nanay siya ay microphone ba katong gibutang sa helmet. Ako to siyang i-try ron kung siya ay resulta kung nana siya ay mic kung klaro ra ba ang istorya or kanang di ba siya kanang siya hangin bitaw tayo na try na to diyan to DIY nga mic na murag moto vlog kuno ang style na to pero magkuan ta mag-deliver ta og ukay so kuan ako na lang siyang i-vlog karon sulayan pud ako stay tuned right so ako nang gitaot ang ato ang DIY nga mic nga external mic sa cellphone. Taod ako nga nara kong gi-kuandra. Wala na to, di ba ni guba? Kaya ako ra nang nakitaan. Hindi na. Hello. Sit up na ako. Hello, check. Naka-open pa din yung ano. Hello. Sige ba? May kay LED. Narura ang kuan. Dalan. So bali isar ka buok atong i-deliver ron kay gabi naman mapunta to hayag kay daghan ma-deliver kinila nato isa sulayan balibalak din ako ni butangan og kanang katong murag para sa microphone bitaw nga pum si tawa gana wala mo kabalo si tawa gana makakita ko na ako ng butangan para basinog manindot rang iyang kopya sa audio kini naka-close na din siya mga men ha naka-close ang iyang visor so murag dilirag siguro kay ni maklaro ang hangin na amot lang kahapon pamangko kabalo kay sulayan paman bago ni ito DIY so mayon taog di na takapalit og mic ay medyo sulaw kusubok wa og suga ning pati magkopya ni ano suga ko mapasiga so ato pong ihay arong pan kontra ba din hinay minor o de lo nanara na siya pero mga tao bitaw nga di kabalo mulo Pinoy biyata sumusukol ta og sinilaway kani siya gadali bali kani nga vlog is kuan din test mic test mic test mic sulayan na to ang DIY nga mic sa cellphone
Hello, mic test. Test mic. Hello. So, record lagi day. So, mao to mga men, mga kaundoy ug hinday ang resulta sa tuwang DIY nga mic nga gigamit nato katong headset nga na ni ay microphone. So base sa na video nga nakita ninyo, okay ra man akong mga gipangyaw dito, maklaro ra man, di ba? So kulang na lang ato, butangan lang ako to foam lang para sa mga panghangin-hangin ba nga mga sounds nga matakpan niya nga hangin. So ma-minimize, di ba, ang saba. Okay na to eh. Kay wapatay budget para palit atong mga gwapong nga mic, di ba? Wapatay budget na. So pero kinahanglan ba mo mag-install atong kuana open camera para naa siya setting dito nga kinahanglan nimo siya i-set nimo siya sa katong mic nga kumbaga mo-connect tong mic dito, automatic na ma-record gyapon siya apel. Kinahanglan og dili nimo siya installan ato nga apps nga open camera, dili siya mudakop og kanang imong istorya, dili ma-record. Kumbaga ang makuha niya katong sa gawas, katong sa cellphone. So kinahanglan nato to i-install para katong nasa sulod nga mic mo ma-record niya, ha? Muna siya usa sa mga kinahanglanon na to pag kana lang ato ang setup nga mag-vlog nga quad helmet tayo itong mic. Medyo kulang ra to na ako lang itong isulayan kung kuan ba gyud siya, kung okay gyud siya, magamit la siya kay punta ka afford. So, maura to mga kaundoy o ginday, kung ganahan mo nga na maistorya, palihog na lang ko o comment sa ubos. Kung naamoy ika-istorya, kung wala po, okay na po. Dahil pasensyahin na po ko ninyo, dili kay ko sana excited, saba, karang jolly, saba, ko sabot, karang istorya ba nga, murag na buang, na pinalo, ano ba, dili kayo ko hinana karon kay kapoy ko, gikan pa ko ga live. So naluya. Ako na lang ning imo nga video kay para mahuman ako tong video nga gibuhat nako. So palihog na lang ko, please na lang ko, kung bago ka sa akong channel, please na lang ko like dayon sa pikas, subscribe, okay? So, daghang salamat mga kaundoy ug inday. Wash out tanang mga men. Dayon, palungon ako, sigahan ra na kog mata, okay?